Lah! Lagpot akong lure. Okay. Strike. Strike. Nice one. Okay. Buntag na. Sugod na tagas. Pinasuwayan dre og nga bagay isda dre yung buntag. Okay. Fire. Okay. Fire. Pag napagila yung isda dre, ubog tagamay. Meron na itong ipaabot kadlawon. Syaro na magit. May manuol isda dre. Balenta. Likas. Okay. Dagkira tagamay. Dagkira tagamay. Lah! Lagpot akong lure. Uy. Pagkalagpot agad. Putol. Lang. Bawi ito. Ano yun ta? Adjing nga lang. Adjing gapon ta rin. Adjing. O nagilit-lihatan sa mga bata gapon. Strike. Grabe. Ano tayo strike ha? Ano tayo strike? Wala mo. Okay. Okay. Balik ta. Balik ta din ang spot pero nag-adjing na ta. Adjing. Tiki naman itong kuha ito speakers. Strike.
Nice one. Gamay kayo ni. Katulog yun niya strike. Huh? Siki again. Spot na to. Cross tiki. Uy, luwa uy. Second catch. Tiki. Yan na po si Mr. Turtle ito. Mr. Turtle. Duka naman kung balik eh. Okay, naguro tayo. Duha ng kabok. Murag duka man ko nagsigas. Tuso ko balik eh. Duha na katiki. Bahala na mo. Okay. Stop recording.